Hello, mayong butag na tutanan. Amen. Salamat sa iyo ni Abot. Okay, so dito maglangan ato tagkaroon sa pag-ampo, mag-ampo ta before ta mag-awit diya sa Ginoo, mag-ampo ta. Amahan mo nun Diyos nga tagyan sa langit ug yuta, Diyos nga among gialagaran, hatag ka namong kinabuhi gayon, kaluwasan, salamat sa iyong pagtubos o Dios sa among mga kalapasan. Salamat Lord sa kaluwasan, kasiguruhan sa kinabuhi nga sa adlaw sa mga Ginoo sa imong pagbalik dinhi sa kalibutan o paghukom sa kalibutan kung sa kadautan, ikaw Ginoo nagapasalig nga kami dili na nimong pinuilakip diha sa mga dautan. Kay kami Ginoo mga makasasala usab kami apan pinagi sa akong pagdawat kanimo Ginoong Hesukristo nga mutong personal nga manluluwas o Ginoo, imo gilimpyuhan ang among tanang mga sala. Imo kami ihatag at katungod ng mahimong imong anak. Salamat Ginoo nini maong dakong oportunidad. Karon kabuntagon amahan ang mga langitnon niya kami aros pagsimba kanimo kami nga nakaangkon sa relasyon na himong mga anak pinaagis pagtuo. Niya kami karon Ginoo simba kanimo ako nagampo nga ikaw magapanalangin bisan pa Ginoo sa among mag-igsunan mga Kristohanon nga karon ni nagabuntagon nagapadulong ng anhi. Ug ito Ginoo ang kadaugan maangko namong tanan ug mahidangat ang nagkatusan nga walay kakulian. Dalaygon ka Dios nga among manluluwas ang tanan dulong himaya ang giuli ni kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus among manluluwas o Ginoo. Amen. Okay, hatag ato panahon sa tusong leader sa pag-lead sa mga alawiton. Okay, men may butas na. Ikaw na asab na Domingo, unang Domingo sa August, no? Unang Domingo sa buwan sa August. Amen. So, ano yan asab kita? Sa ato ang pagsugod, ato ang abihan itong mga hinga sa hymn number 7. Ato ang ito hymn number 7, that's who it is.
Amen. Kaya number po sa tutumayngan, hymn number 13, Are You Washed in the Blood? So tutumayngan number 13, Are You Washed in the Blood? Have you been to Jesus? Here it is, see. Have you been to Jesus for the cleansing blood? Are you washing the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His cleansing arm? Are you washing the blood of the Lamb? Are you washing the blood in the soul cleansing blood?
Amen. Salamat kayo sa Ginoo. Karon nga buntag nga igsuon ato ta karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Gintagan nato og taas kayo nga igsuon nga pagtagad ang pulong sa Ginoo gyud sa atong kinabuhi, no? Ang uban karong igsuon nga nagsugod sa ilahang pagsimba, wa pa gid mahuman igsuon sa ilang pag praise and worship. Sayo pagtaman sa ginawa ang uban ramang simbahan labi ning mga charismatic sugod na sila sa alas 7 tagsag oras ang ilang kanta na. Pero kita tulo na nag-aawit ato dito litas pulos Ginoo kay sa murag mo kapos pag kita bisu sa tong oras, no? Di ta maglangan ato karon basahon migsuon sa tong tagsa-tagsa ka mga Biblia natay kasulatan natay Biblia di ato ublihan ang Mateo kapitulo 3. Ito tas Mateo kapitulo 3 kung makaini nga mga bahin sa kasulatan na atong gisgutan, ini may kilabutan, ini bautismo, no? So, nalaykon kay Ginoo, dunay mga ako kanigi lagpitan og wali kagabi sa social media. Pero ang ako yung kuan ani magsuon karon gyud ni ato mo kanang akong iwali ako nang iwali gamay nang gabi, no? Sa Sabados gabi. Dito ta karon sa kining Mateo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12. Matod pa dinhi tanawa sa inyong mga Bible mo to pareha mabuntag version, no? Amen, may buntag sa mga bagong abot. Amen, hindi nakabalik si Juan. Dobilay. Okay, so matod pa diri ni atong bersikulo 1 ha. Mateo kapitulo 3 bersikulo 1. Nagyong diri ni atong mga adlaw miabot si Juan ang Baptist nga nagawali diha sa kamingawan sa Judea ug nagaingon pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit naduol na kay kini siya mao ang gisgutan pinaagi sa propetang si Isaias nga nagaingon ang tingog sa usa nga singgit diha sa kamingawan, andama ninyo ang dalan sa Ginoo, himua ang iyang mga agianan nga matuliid. Ug ang maong Juan nagasul-ob sa iyang sapot gikan sa balahibo sa mga kamil ug usa ka bakos nga hinimo sa panit ipalibot sa iyang hawak ug ang iyang pagkaon mga dulon ug ihalas nga dugos. Kaon ug dulon, no? Nagisgutan sa balak nga sulatan. Dayon to, no? O niya niadto ngadto kaniya ang Jerusalem ug ang tibuok Judea ug ang tanang dapit palibot sa Jordan ug gibaptismuhan niya diha sa Jordan nga nagasugid sa ilang mga sala. Apan sa diha nga siya nakakita sa daghan nga mga Pariseo ug mga Saduseo ngadto sa iyang baptismo, siya mingon ngadto kanila o kaliwat sa mga halas nga malala. Kinsa ang nagapasidaan kami niyo sa paglikay gikan sa kapumot nga umaabot? Busa pagdala og mga bunga nga nahiangay alang sa paglungsol ug ayaw pagpahamutan ayaw pagpahuna-huna sa pag-ingon sulod sa inyong mga kasing-kasing kami nakaangko ni Abraham nga among amahan. Kay ako makaingon nga kaninyo nga ang Dios makahimo niini nga mga bato sa pagpasanay og mga anak ngadto ni Abraham. O karon usab ang atsa gikataona ngadto sa gamot sa mga kahoy busa ang matang kahoy nga wala nagapamunga o maayong bunga giputol o igaitsa ngadto sa kalayo. Ako sa pagkatinuod nagabautismo kaninyo pinaagi sa tubig ngadto sa paghinulsol apan siya nga nagaabot sunod kanako labi pang gamhanan kay kanako kansang sapatos ako dili tako sa pagbitbit. Siya mo bautismo kaninyo pinaagi sa balang espiritu o pinaagi sa kalayo. Kansang ipapalit anaa sa iyang kamot o siya sa hingpit muhinlo sa iyang giukan o mutigom sa iyang mga trigo ngadto sa kamalig apan siya musulog sa tahok pinaagi sa walay pagkapalo nga kalayo. Mao ni maigsoon ang ato karong bahin sa kasulatan nga gibasa ato tas pag-ampo.
Ginoong Dios nga labing makagagahom sa tanan, una sa tanan gaduol gid kami diha sa imong balaang trono sa grasya. Ginoo, abangi kami sa pagsabot sa imong balaang mga pulong kay kami Ginoo walay igong ibang kaagan sa mga espirituhanong butang. Gawas lamang Ginoo sa giya nimo nga maghatag kanamo sa pagtultol sa mga dalan o agianan sa insaktong kahibalo nga tungod Ginoong Dios sa imong pulong. Aron among ma-apply sa insakto Ginoong Dios o sahan ay nga kahimtang nga di nga kami Ginoo magdala og kahimuot sa imong pananaw. Salamat kami mo Dios nga among manuluwas og Ginoo kining tanan among gitungyan sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manuluwas og Ginoo. Amen. Now nga to karong tema magsuon nagauluhan ni the three type of baptism in the Christian faith. Dunay tulo ka mga bautismo, dunay tulo ka klase sa bautismo nga ato gyud mga igsuon nga pagkahisgutan nga diin dininiini nagasukad ang kinatibuk ang pundasyon sa gitawag ko Christian community. Abi aktually mga igsoon kini gitawag ko Kristohanon nga titulo sa mga tawo nga nagtuo Ginoo. Dili gid tanan baya gid luwas kay naglangkob manipod mga igsoon sa mga tawo nagtuo kay Kristo pero wala kasigurado sa kaluwasan. No? Now ako karon dinhi tan-aw mga igsoon ng istorya. Kabalo naman siguro tani no, pero ato lang gyapon ning balikon sa pagsamari nga kini mao nga bersikulo mga igsoon atong gibasa o teksto nga atong gibasa nagisgot kini sa pagtungha ni John ni Juan ang Baptist. Sa uban gingon nila nga Juan Bautista, di man Juan Bautista. Baptist mga igsoon pag ingon Juan ang Baptist. Sa English John the Baptist. Unsa man ang English ang Juan? Kanang naan, sa pala binisaya ng John the Baptist. Binisaya na Juan ang Baptist. So si Juan, Baptist gid si Juan. Karon dili lang tadya mo-focus kay mahimo man tadya mga igsoon nga bias. Murag ito kay grabe na po ni matawhana ka relihiyoso. Ang ato karon tuon ang diri igsoon mao ang type, no? Karon kini si John ang Baptist maigsoon sumala pa sa atong nakita, siya ang fulfillment sa prophecy under sa time of Isaiah, prophet Isaiah. So itong tanawang din mo igsoon nga si John the Baptist di ay sa lain na ba ni Juan Bautista? Di ba Sister Liling ang imong apelido Bautista? Sa dalaga pa ka? So, apelido ng Bautista pero dili mo igsoon Baptist sa gid siya. No, dili siya Bautista. Kini gibitaw mo igsoon nga mga kanunigo bitaw mga igsoon nga mga kini gitawag kanunisi bitaw mga igsoon bitaw kini kanunigo mga igsoon kanunisi mao man sila pod ang nag-authorize nga ang Bible lagi gid balaan no gikan sa Septuagint. So mo nitong nakita pero usay mga igsoon ana nga grupos mga tawo magyaramon but kuno pa ginang puro sa Ginoo ba dugang-dugangan. Yan nabe ingon sa Ginoo nga pulo sa Dios di nimo pwedeng dugangan, di sa nimo pwedeng kuhaan. Makita na nimo sa Pinaraya Kapitulo 22 bersikulo 18-19. So karon diri mensuon fokus lang tadi sa istorya. Ini tumura mitunga si John the Baptist o atong nakita nga dito siya sa kamingawan sa Hudiya, dito siya nagawali siya diha sa kamingawan sa Hudiya. Makaingon taw sing anong tuwa mo dito sa Mingaw? Ato ri syudad. Di ba? Pero atong nakita diri igsoon na abiya ni mensahe nga bug-at. Dili ang tawo may igsoon nga nangita gyud sa kini bitaw kamatuoran bisan to pa nas tumi sa bukid mutungas kini dito kay para maminaw sa pulong sa Ginoo. Daghang tawo may igsoon nga nagpalingog-lingog lang sa pulong sa Dios, nakadungog pero wa gyud nagpatalingog. So importante ni masabtan nato igsoon ang tawo, kita day nga mga tawo gikinahanglan nga isag-asa pa na pulong sa Ginoo. Kanang moadto kita kay maminaw ta. Ang uban may isang pastor di ko kasimba lagi kay unsaon layo magid kay nang mua. Ang mga tibok taga-Israel nga igsoon nagbaktas ang gani ni sila o may nagsakay ng isog motor kay o may motor sa una. Nitungas atos kamingawan kanang kamingawan sa lain pagkasulti wilderness. Sa English pa wilderness. In the wilderness. John the Baptist preach in the wilderness. Nya kanang wilderness maigsoon sa atong pagkakuan karon. Ang tawag ko nila wilderness kana bitong desierto. Sa ato matay desierto diri. Pero ang desierto dito sa ilang kanabang mga yuta nga way tanong mabuhi ba. Na ba yun? Wala ba yung mabuhi ang desierto kanang na yung mga bulak
So ingananan no. Ato nakita nga sa pagtunga ni John the Baptist dito si anang dapitan nagwali. Pero ang mga tao nag-adto dito. Karon ato nakita diri mga igsoon, gihulang koy po diri unsay hitsura ni John the Baptist. Si John the Baptist may igsoon lang yang biste, hinimo gikan sa panit sa kamilyo. Oh, atong panahon na anay mga nindot nga biste, mga pinong linog purpura, nindot kay na mo nay mga disente nga mga klases panapton. Naa na sa una. Karon ang mga pastor, dili man pwede makawali o dili naka-long sleeve. Vertical position ang sakasuni, disilig pa gyud. Nya kinahanglan kada wali. Dili gyud magpirmamente. Ako may igsoon kini ako may iwali, balik-balik oy. Si John the Baptist gani nga yang gisuot, panit mga eskabilyo. Usa ra toy color ato. Oh, lisudan kay siguro lang bukan ato no. Panit sa kamilyo. Pero may igsoon kita di na maingon ato noon. Pero ang point nato dinhi ba nga kini diya pagwali sa pulong sa Ginoo, dili ni pabarugay. Dili ni panindutay sa attire. Ang pinakanindot mga igsoon nga atong pagduol sa Dios, kanang ang atong gidala atong kalag espiritu dito sa Ginoo niya gusto nato nga mukaon tas pulong sa Dios. Ni uban mga igsoon nagsimba, dili ba? Wow, kisa kinindot dig sanila no. So dapat gyud igsoon atong ginang walaon sa tumuna-una. Ang uban ng igsoon, ganahan ng musigbag na ibag. Si John the Baptist ng igsoon, dito nagawalis kamingawan, ang mga tao ng agtuniya, kunya ng igsoon, ang biste ni John the Baptist, dili pertininduta, dili. Si John the Baptist, dili parehas o hitsura ining mga pastor karon ng igsoon, actually di matamanaot do kay ako pastor kay ko. Pero doon naman kayo mga pastor, nga mura dili ganahan magwali, basta dili bag ko barong, dili bag ko kuwan, nya gikinahanglan gyud nga kada tiklog sa atubangan tahor gyud permit. Ako nakakita ba ko mga pastor nga igsoon nga nagwali sa pulong sa Ginoo sa ilang mga simbahan. Grabe gyud mga igsoon ka disinte kayo, mas barugan o mas gimindot pagbarog kaysa mga kongresman. Di ba? Pero ako kuna nakutan ko nindot kay ka o kanang barong basta kanang naalang kay kapalit ba limuot ko kay mga igsoon na toy panagtapok ba kini ato dili ni pang maritis na kini isgot na ginato ba nga kamatuoran man nga kini pagwali sa pulong sa Ginoo kanang espiritu kaya to ang motibo nga nuduol ta Ginoo. Abi ninyo may igsoon kaanak grabe ni pastora pero lang kita ba pagkagwapo kayo o kini ang kini lungsod ito sa kalungsod di kurba niya kanang na ang kurbata pa dyan. Grabe ako din kurbata ko. Disintig kaya dako kog lawas. Karon may igsoon dito gyud. Kami ini sa gid ko siguro ning ministry ni kay. Kuan man. Grabe man ka suraan ka barugan. Naunsa man igsoon na dito gyud maayo kay musulti ba. Pag-abot na karon sa mga igsoon sa prayer request na igsoon galisod ko. Nakaano kami naginahanglan dito og kini ang nakinahanglan gyud og dugang support financially kay gyud isod gyud pingayo iskot ang igsoon nga grabe gyud kalisod ang iskutan pero dili ka halos makatuo kung sa kalisod ang tinuod ba to nga isulting kalisod kay sa itsura pa lang di gyud makatuo nga lisod gyud kay nganong kapalit pag bisting yon ana o niya di ay halos di kapalit og sudaan murag di maputa katuo ana. Atong nakita ng sudagan yung gitawag og mga bulaang propeta. So, atong nakita ng suon nga ang pagwali sa kamatuoran wa na nakabase sa imong itsura. Wa na nakabase sa attire nimo sa imong pamisti. Ang importante may suon atong gidala sa tubangan sa Ginoo, ato kalag og espiritu nga gusto ta may suon nga makakat-on unsay kabubuton sa Ginoo. So mo ni atong nakita diri. Karon kini si John the Baptist may igsoon, imong lang taon, wala ilikramo sa igikaon. Ang uban may igsoon, magkakaon magani, o okay na kayo siguro magkakaon mga igsoon. Ang katuloso sa kaadlaw, niya napag-iwi isnak ko sa nga pano, makapano pag ka maka-isnak pa ka. Pero kung walay pan, balag, kamong tira og saging, ang importante mga igsoon, nga nakakay gikaon. Abi na yung sunod sa ikaon ini ni John the Baptist, kung imong lang taon, nagkaon na itong dulon. Dulon na may kinawan ni John the Baptist, kung lang yung sa Bible. Di ka
John the Baptist kapalit siya sinakong bugas. Si John the Baptist ang gikaon dulon ug dugos, nya gisayon kay pangitag dugos. Kani dugos may sa nakita diri na baligyan dugos ba. Sir, dugos, tan-aw na ko may tinoda magining. Sintra ka di ba asukar ba? Nya gibutang lang ni klaro sa kuan ya dili tinuod klaro yung nga dili tinuod ni nga dugos. Pero magsun abi nimo ang dugos di gid sayo kuhaon. Kaya tuwa ko na magsun, tapukan mas dagdag yung putyukan. Isip lang, paangkat yung putyukan. So, ang paningabuhi ni John the Baptist, kung imo una-una kong dili sa yun. Pero si John the Baptist na igsoon, nagwali yan po sa pulong sa Ginoo. Sa ibig ako mga igsoon, magpapalandong ko ba, nga karoon sa manahuna, wag yung ko nakakuan sa bulutong sa Ginoo, kagabi rin yung ko nakawali. Sa social media. Kaya wag yung kalata, wag yung. Nga naman, grabe yung mga igsoon ang among pagpaningkamot yung nga makuha na ginato, mag-comply ginato ron ang mga gikinahanglan para sa sunod opening sa klase. Muna nga, mga yung lang yung suris, kinulong pasayluag yung ko kay di maging kaya sa lawas. Kapoy ng kaya yun. No? Si John the Baptist, may sundi ginako maapas ang himo ni John the Baptist. Si John the Baptist, nangita pa ni siya dulon. Nagtingong ni Kulon, dulon, pagipara yung konsumo. Nanguha pa ni og dugos. Wa man po record sa Biblia mo igsoon si John the Baptist na malit og dugos. Buti pa sa ang pagpangalagad ang Baptist din igsoon igit panapi. Kini pagtulunan sa Baptist, ini ingon nga panapi kini negosyo. Ingon ang mga Katoliko kaning mga relihiyo negosyo magidi. Nang negosyo man sila. Pero kita mo igsoon tinuod sa Ginoo, dili kita matawag nga negosyo. Kay kining pag-alagad sa Ginoo di man ni paningabuhi. Bulong aton nis mga tao na buhi. Kita nga nakaangkon sa kaluwasan, nakaangkon sa kinabuhi mo lang katapusan, nagsusimba ka sa Ginoo gyud. Mao ni atong buluton. Karon, dirita. O ang maong Juan nagasulod sa iyang sakop gikan sa balahibo sa mga kamil ug usa ka bakos nga hinimo sa panit palibot sa iyang hawa ug ang iyang pagkaon mga dulon ug ihalas nga dugos. Mo na gingon diri karon atong tanawon migsoon sa iyang sitwasyon sa pagwali niya dito sa dapit sa kamingawan ug ingon adto migsoon ang iyang personal attire. Imo mabasa sa bersikulo 5 nagingon diri unya miadto ngadto kaniya ang Jerusalem. Buti pa sa tibuok siyudad sa Jerusalem. Kaya kining mga tao sa mga sa Jerusalem, mga Hudiyo, oriented dis balaod, oriented dis kasukuan. Nakaroon na pa ito sa kagsulod dito, kaya nag-isto ito kasukuan. Sulod dito sa kasukuan. Karon kini sila magsun, sampai nagbasa sila sa kasulatan, magsun, ilang nahibawan, na doon ay mutungha nga tao, nga magwali, nga tus kamingawan. Mauning ang tibok, mga igsun, Jerusalem, nangato aron mutanaw. Ini nagwalis kamingawan kailan nakita na fulfill na gyud ang giingon sa ni propeta Isaias nga dunay magwali didto sa kamingawan. Sumuni man ison, pangutana tanan ba ni adto nga tukang aginingi ang buwan nagtinguha gyud ug kaluwasan. Tinuod ka nga igsuon nga ang tanan nga adto tukang buwan nagtinguha kaluwasan. Ang uban na may igsoon, gusto lang yung mulantaw ba? Mura bitong mulantaw magic. Now karon ini, ato pa dayon basa. Unya miadto ngadto kaniya ang Jerusalem ug ang tibuok Judea ug ang tanan nga dapit palibot sa Jordan. Bersikulo 16 igsoon tanawa. O gibautismuhan niya diya sa Jordan nga nagasugid sa ilang mga sala. Ato tanaw din may silang tanan. Ato hikayo na may pagkadaghang kagid kaysa nabautismuhan ni John the Baptist. O ato nakita magsun ang water baptism unsa kuno ingon diri nga sa diha gibautismuhan sila unang nahitabo nagsugid sila sa ilang mga sala. Di sala ko hitagan mga igsoon taas nga kuan ako pa lang ni sa mali kay na pamanta sa introduction. Karon ilang tumura magsun sa bersikulo 7 nagingon diri apan sa diha na siya nakakita nga daghan sa mga Parisiyo o mga Sadusyo nangadto sa iyang baptismo siya miingon ngadto kanila o kaliwat sa mga halas nga malala.
Kinsay nagpasidaan kaninyo sa paglikay gikan sa kapungot nga umaabot. Ato nakita diri kay Isul, ang mga Parisiyo o ang mga Sadusyo gikayugtan, gikapuntan di pag-ayos Ginoo. Kay mao may ingon ni John the Baptist oy kanong mga kaliwat sa bitin nga malala kisay nag-ingon ninyo mamulikay mo gikan sa kasuko sa Dios gikan sa insilot. Now, imong tan-awon diri mga Isul. No. Imong tan-awon, ato tan-awon mga Igsoon nga dili tanan ang mga tao nag-adto ni John the Baptist. Dili tanan mga Igsoon nga ilang tumong tuyo sundon ang kabubuton sa Ginoo. Ang ilang tuyo ito gusto niyo mo observe. Ang pangutana diri nga ngadto man dito ni mga Sadusyo o mga Parisiyo. Actually mga Igsoon, balikan ako sa milabay nga kuan Domingo di ba nakahisgot ko may tungod atong Parisiyo kay gihisgotan to ni Brad Tuto nga murag dagway kuno kwarta. Abi ninyo may suon, gani katong mga Parisiyo nga gisgutan diya sa balaang kasulatan sa labi na sa panahon ni Kristo. Katong mga Parisiyo maruto mo iso ng mga eskriba. Sa alaot ka mga Parisiyo o mga eskriba. Doon ay mga Parisiyo sa mga panahon ni Kristo nga wala na sa linya may isuon sa kining gitawag o mga libay. Kaya kana may isuon nagadala sa espirituhanong gyud mga isuon nga mga lagda. Gikan naman sa pamilya ni Levi ang mga saserdote o ang mga Levita. Pero ini panahon na maigsoon, ining mga Parisyo, maura man po na sila gitawag saserdote unta. Ngano na ang mga eskriba man ang ila maigsoon nga kinibang gidapigan. O ang mga doon na gitawag mga igsoon o mga Parisyo, mga pari nga dili nagikan sa kaliwat ni Levi, kung dili maigsoon gikan na sa ordinaryong mga tao, gikan sa kaliwatan sa 12 tribe of Israel, nganong naa naman sila dito, tungod may isuon sa sapi. Akong isusin may isuon, asa nagagikan ang mga eskriba? Kining mga eskriba mga isuon, nga nahimo po sa sila, uban nga nahimo silang mga Parisiyo, mga sekretaryo ni, mga tangalabag ito po mga kanapulong eskriba, sila yung gitawag po naghimo mga script, mga gikan na sa pulong mga ison nga kanang scripture, scriba or scripture, scripted o naghimog mga script, mga writer sila. Karon men so, ngayon na din sila, bupatas na sila silang kaugalingon. Kami mga mahibaluon ni, kay mo ba na magso mga kaabag sa kining ni ang mga hari. O sila mga magsusulat sa kasulatan mo bitaw nga dunay gitawag Deuterocanon. Kanang Biblia dito sa mga Katoliko, di ba namin sila gitawag another additional 12 books of book of Sirach, book of Maccabees, awit ni Jeremiah, narapan nila ka dito. Tubit o si Judith, mao na ang kanini ang mga gitawag Deuterocanon. Kaya abin niyo mga igsoon mo na mga daghan kay sinulat pero sa Septuagint kanonismo mga igsoon, kini lang 66 books of kuan may igsoon sa Bible, mao ni kita ang giisip nga balaan anointed nga mga pulong sa Ginoo. Now karon ato na isputan karon diri may igsoon, kinaaman diri ang mga Sadusyo. Unsa puning Sadusyo? Ang Sadusyo mga igsoon, mga Hudiyo gyapon ni. Kay sa panahon gyud ni Kristo mga igsoon, naa na may mga relihiyon nga natungkol sa Israel, mao na gitawag Sadusyo. Kining Sadusyo diya nagagikan man iso ang pagtulunan at isin. Kaya ang mga Sadusyo dili sila mutuo nga dunay pagkabanaw. Dili sila mutuo nga ang tao dunay espiritu. Mo na nga naglalis kanina sila. Niingnan nila si Kristo iso, sige, magtutudlo. Ibutang ko pananglitan. Naaman ang tumamabasa na sa bukong Mateo. Nga ninyo ang mga Sadusyo, dunay usa ka babae nga naminyo sa usa ka tawo nga dunay 7 ka igsoon. Ingon siya. Ang magulang namatay nga way anak. Karon sumala sa balaod ang manghod kinahanglan mga sawa sa iyang kanini ang nabalo aron makabatok og anak lugar siyang magulang nga namatay nga way anak. Karon ang istorya dito may iso. Karon kining 7 nakapangasawa man ining babae nga ining babayana nga silang 7 wala gyud anak. Ang pangutana sa mga Sadusyo, unya kung banhawon ang mga patay, kang kinsa matubayhan na mahimong asawa, kasi lang 7, nagkapangasawa man niya. Ingon si Kristo, maayo din yung pagkasayo.
Wala pa mo mahibalo kasi diyan banhawon ang mga patay, ang mga banhaw na ang mga minatay sila may sama sa mga anghel. Nga dili na nga wala na pagbati kuno sa pagkaunod, buti pa sa mubintos langit mga igsoon. Dili na magtiayon, di ba? Sister Liling, si Brother Boy magtiayon sila. Pero pagabot sa langit, mura na sila higala. Kaya wala may ninyo ay sa langit. Ang mga Sadusyo naghimo ana nga istorya tungod kay ang mga Sadusyo nagtuo nga walay pagkabanhaw. Nga ang tao walay kanag, ang tao murag mananap inig kamatay wala na. Motong isulti si Kristo nga maayo yung pagkasayo. Ang mga Sadusyo nagtuon sa Biblia. Naibalo gyapon sa 5 books of Pentateuch ni Moses. Naibalo sa kasulatan. Muna karon panahon na mga igsoon, balikan nato kay naamang gud sa atong teksto ni sulat ang kinabuhi sa mga Sadusyo. Dili tanang mga tao nga ekspertos Biblia tinuod nga anak sa Ginoo. Muna mo bitaw lang ning nabalang kasulatan mo sa pagpantay kamo. Dahil pasidaan ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa dayon na siya padulong na siya sa iyang biyahe siya nga di ba gitudloan ko kamo niini sa sulod sa tulong ka tuig. Mabasa nimo sa Book of Acts nga gitudluan ko sa adlaw ug gabi. Unya, ingon ko sa pasulti mag-isulod sa iyang isulti nga karon ako magpasidaan kaninyo nga gikan sa inyong taliwala manon nga ang mga lubo. Kay niadtong tumura mga igsoon, imo tan-awon sa kapilimpan mga igsoon sa mga Kristohan human nga namatay si Kristo, tunay daghan kaayo mga dili tinuod nga luwas nga misagol sa grupos mga luwas. O po na Isus sa panahon ni Juan, tanawa ra sa panahon mga igsoon ni John the Baptist. Sa diha si John the Baptist nagwali sa pulong sa Ginoo, ang mga tao nagpabautismo ni adto niya. Unya unsa kuno? Apil ang mga Parsiyo ug mga Sadusyo. Motong iskita ni John the Baptist, oy, kamong mga kaliwat sa mga bitin nga malala, kinsa may nagpasidaan niyo nga kamo mulikay gikan sa silot. O manikingon niya, apan sa diha kasi nakakita sa daghan nga mga Parisiyo o mga Sadusyo ngadto sa iyang baptismo, siya miingon ngadto kanila, o kaliwat sa mga halas nga malala, kinsa ang nagapasidaan kaninyo sa paglikay gikan sa kapumot nga umalabot. So ako na padayon basa kay para ato lang sa tulungang punto. Ingon sa Diremison, bersikulo 8, usa pagdala og mga bunga sa nga nahiangay alang sa paghidorsol. Ug ayaw paghuna-huna sa pag-ingon nga sulod sa inyong mga kaugalingon nga kami nakaangko ni Abraham nga among amahan. Kay ako nag-ingon nga naha kaninyo nga ang Dios makahimo niini nga mga bato sa pagpasanay og mga anak ngadto ni Abraham. Kani nga pagkasulti may igsoon, grabe gyud kayo ka confidence. Full of confidence gyud mga igsoon ang mga Hudiyo nga kaliwat gud ni Abraham. Ang mga Parisiyo, ang mga Sadusyo, di ko sigurado kung sa pero si John the Baptist nagsulti sa ayaw pagsalig. Mao bitaw na kita pod nga mga anak sa kita magkaroon nga mga Baptist. Ayaw yun kay pagsalig nga tungod kay anak kag pastor luwas di ka. Hindi loy. Ayaw pagtuo nga kay anak ka o Kristohanon nga matinul-anon nga lagad kanimo panalitan karon. Nga lagad sa Ginoo. Butang ko panalitan. Si Sister Liling o si Brother Boy matinul-anon nga nangalagad sa Dios. Kanang mga anak niya ayaw mo pagtuan ako papa matinul-anon kay kung papa o mama. Ako sigurado kay kung malangit kay ako mama papa matinul-anon nga nangalagad sa Ginoo. Dili mo na ana oy. Kani kaluwasan individual gini kada isa nato. Nalitan si Brad Joyong, na mga anak si Brad Joyong, Sister Pining. Mayon niya mga anak, ako ginoon luwas dugo kay mama sa papa kada Domingo sige simba. Di kita sila makaingon anak. Kay ingon pa mga igsoon ang pulong sa Dios. Ang mga Hudiyo mga igsoon sa anak ni Abraham. Pinili ng katawan sa Ginoo. Ingon na yung isang pagsulti si John the Baptist, oy, ay mo paghuna-huna ka, tungod kay anak mo ni Abraham, kay sultihan mo na ko, bisan ang Dios makahimo sa pagpatindog o pagbabarok o mga anak sa ni Abraham, di ka ining mga bato. Mo na magsuon,
gisulti ni sa Ginoo pinaagis ba ni John the Baptist nga kita gid ay mo isuon amot punto ani nga kita gid mo individual siguroon gyud nato atong personal nga relasyon nato sa Dios aron nga pag-abot sa adtos paghukom ingon pa diri likay kita Ginoo dili man kita milakit sa hukom sa silot. Now, mo ni magsulong istorya dinhi. Karon ingon siya diha sa bersikulo 10 o karon usab ang atsa gikataona ngadto sa mga gamot sa mga kahoy busa ang matag kahoy nga wala nagapamunga og mga maayong bunga giputol og igait sa ngadto sa kalayo. Kani nga pagkasulti may isuwa ni nagpasabot nga si John the Baptist nagpahayag nga ang tao kung maluwas makahit putlon paghihapon sa Ginoo, putlon sa Ginoo ang iyang kaluwasan. Ang ipasabot diri may igsoon ni John the Baptist kung ayun nato na sa pagbasa, iyang iaghat ang mga dautan ng surrender sa Ginoo. Kay matod pa niya ang atsa di katao na sa mga kahoy. Kani nga minsay iyang iaghat sa mga dili pa magtutuo nga mosurrender sa Ginoo. Kita magsusidihan nga nakasurrender na sa Ginoo. Kita man so dili naman tama ato pag impierno. Kay nahimo man tang anak sa Dios. Pero kung ang tao nakadungog sa pulong sa Ginoo, dili siya mudawat o dili siya mutuo sa paagi sa Ginoo. Ingon si apostol, ay ingon si John the Baptist, ang atsa gikatao na sa gamot sa mga kahoy nga dili mamunga og mga maayong bunga. Ang bunga nga gipasabot diha may igsoon ka na pang desisyon nimo ba? Kay ining tuura magsuon ang mga tao sa Jerusalem ug sa Judea nagtapuko ni John the Baptist. Kay nag-observe sila kay mao na ning ang katumanan sa gisulti ni Isaiah nga adunay magaswali o magasinggit didto sa kamingawan sa mga desierto sa wilderness. Pero mga igsoon wala din sila muna sa pagkinulso. So muna nga nag-ingon si apostol naman si John the Baptist ingon pa niya o gibautismuhan nila diha sa Jordan nga nagasukit sa ilang mga sala. So unsa kuno? Katong mga nagabautismo mo igsoon, maningon din ani tumura si John the Baptist. Mura gid siya ani pare, isugid imong sala unsay nahimo nimong sala. Sugid pag magsugid, bautismuhan na yon. Kano man bautismo sa tubig. Pero before mo bautismo sa tubig, gipasulti unsa iyang sala. Isugid imong sala. Karon na igsoon ay mga tao nga isa ako nakadawat og kang Kristo pero na igsoon wa gyud niya gibutiyag unsa ilang nabugat nga sala. Pero kita karon din naman ta nga yung butiyag unsa atong mga sala kana lang atong nasuki Lord usa ko kadang makasasala. Unya kita ron igsoon dili naman ato pinagsaon Ginoo. Pero nindot gid mga igsoon kanang usurin kita sa Ginoo bitaw atong isulti sa Ginoo atong masala Lord atong Ginoo ganito. So ako Ginoo, grabe ko kakawatan o kwarta. Kanang kwarta sa kong asawa, ako ng kawaton. O kwarta sa kong mama, ako ng kawaton. Ang uban ng isun, daghan sala ako ng ulaw ko. No? Daghan sala ba ng ulaw? Ulaw isulti. Pero mga isun, ako nakita galing nga, ang mga tao, nga miatong nga tukang John the Baptist, itagsa-tagsa nilang sugid ilang sala. Ako Ginoo, daghan ko kasawa ba? Kay mga immoral maning mga tao nagsulti ng Israel. Di ba, Brother Dom? Di ba ang Israel, daghan man nag-asawa si Abraham, pila ka mo kasawa Abraham? Si David, pila ka mo iyang asawa? Si Abraham ang isun na siya asawa, no? Daghan sa siya asawa. Unya si David, nangilong pag yung asawa. Mo ni mga Kristohanon, gipasukid gid sila sa ilang sala. Salamat kita mga Pilipino, di man ta Hudiyo. Pero tagsarap tay asawa. Di ba Brancho? Galing boy. Isa rin asawa, way labo to gilimot. Kita mga anak sa Ginoo no. Kita tagsarap gyud ang asawa. Pero usahay excited usahay tar, ba? Magpadungog-dungog ba? Gusto sa Ginoo isugid nato na. Hindi na ginato na maligaya ni Sulabi na sa ibulantaw ta sa social media. Kini si Brad Yoyong Brad Yoyong tanaw siya Facebook. Niya ginaman ni nagang mga amigang mga gwapa.
So, isip mo si pastilang ko pala yung asawa pag si Pini, kini ako maginidigahan ng pamulitaw. Pero tungkol kay anak na mas Ginoo, iya kinapog nga na iyang kaugalingon. Hindi yung ko ani. Lagi ko. Usay mo isod, magpadungog-dungog na ba? Kana, sala gina. Kanang mga butang may isod nga, human nga nadawat na ito atong kaluwasan, dili man na makaputol sa atong kaluwasan. Pero may isuon, makadaot na sa atong relasyon sa Ginoo, o mo na makapugong sa mga panalangin, nga nung walay panalangin mo abot sa atong ginaboy. Mo na kita mga anak sa Ginoo, dili ta magbuhat o mga kontrobersyal kita kay sa pananaw sa Dios kay makadaot na sa atong ginabuhi. Now karon dirita. Versikulo 10. Versikulo 11 na ta. Direta sa versikulo 11, dili ko mukuha ang mga punto ng sa versikulo 11. Nya ingon diri, ako sa pagkatinuod nagabautismo kaninyo pinaagi sa tubig ngadto sa paghinulsol. Apan siya nga nagasunod kanako, labi pang gamahanan kay kanako, kansang sapatos ako dili tako sa pagbitbit. Siya mo bautismo kaninyo pinaagi sa balang espiritu o pinaagi sa kalayo. Karon nagsuon dirita. Ang ato karon pagpamalandungan, ang ato karon pagtun-an maigsoon, mao ang gitawag og tulo ka matang sa bautismo. Kita nakaangko naman ta sa kaluwasan. Ang natay problema diya kay naluwas naman ta. Pero ang problema usay maigsoon murag malahunggay atong panghuna-huna pa. Usay madisturbo ta nga labi na makadungog ka sa istorya sa uban ng mga magwali nga nag-ingon sila nga ang bautismo sa tubig requirements aron ka maluwas. Kaya kung di ko ka magpabautismo, dili ka maluwas. Ang uban maigsoon, kinahanglan kang magpabautismo. Kaya kung di ka magpabautismo, maimpirno ka. Kaya mo nagsulti sa Marcos 16, 15 o 16 na ang mutuo o magpabautismo, maluwas apan ang dili mutuo pagkahuman sa silot. Muna nga mayroon sila kung tuo ra balay bautismo, dili kumpleto ang imuhang pagtuos Ginoo, maimpirno ka kay wa ka nagpabautismo bisan pa ka gituo. So mo na maigsoon nagkaroon atong tun-an, atong pamalandungan kining tulo kamantang sa bautismo. Doon na po nag-ingon maigsoon asa may una kay nag-isgot man diri bautismo sa tubig, bautismo sa espiritu, bautismo sa kalayo. Karon maigsoon ato ni diagi makuan pa nila kung maigsoon doon na toy gikasturya na ko ba nga pintik kanibig bitaw kasi tawag kanang charismatic ba. Siya pastor, importante gid pastor, bisan ikaw. Importante gid pastor na ikaw mabaptize ka sa baptize of the Holy Spirit. Ginanako siya konsulti niya. Kuan. Ginanako siya nga. Kay pastor ba to siya? Giingnan ko niya nga gikinahanglan ko kung mabautismohan sa Holy Spirit. Yung ko niya usay paangan ang bautismo sa Holy Spirit. Isa kinahanglan nga ikaw malihans ka og mga tawo anointed. Kaya aron ka madihugan ka sa balaang Espiritu Santo, kanang gitawag bautismo sa Espiritu. Yung ko nga mao. Unya, pag human na, isa lang may sunod. Sa diyang nga, pastor, mabautismohan ka sa balaang Espiritu Santo, ikaw po, ang musunod na ang gitawag bautismo sa kalayo. Kung dili ko anak, bautismo sa kalayo. Yung siya nga, importante na pastor, kaya mo na mag-anuwit, di mo ko nga ite. Kinsa may mabautismo na ko sa kalayo. Iyon sa si Kristo. Diinon na ko istorya. Sa ato pa, si Kristo mo yung pagkanaw kung kalayo para bautismuhan ka. Karon wa mo kakita ana ina pastor ko kakita og netaw ni bautismuhan og kalayo. Pero kung gusto ka ako bautismo ni kalayo, magtapon ko diri sugod kay ako kang isog ba bautismo sa kalayo. Kato mo igsoon binuha ba gito nako kay kana lagi ilang mga doktrina kung dili mao ba. Pero karon igsoon ato ni ikarugon kay balakan din atong pagsimba. Nauna din ang igsoon din ka karon. Unsa man ang bautismo sa tubig? Sa ato na nabasa ang igsoon sa bersikulo no atong tanawon. Una atong tunan karon na pamalandungan gitawag og water baptism. Unsa man ang water baptism? Ang water baptism ay igsoon kabalo man natapos na bautismo itusulod sa ilalim sa tubig, no? Buti pasabot tabunan ka sa tubig mo na gitawag water baptism, no? Karon dito, unsa may buot ipasabot ining water baptism? Sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 5 may sunado mabasa na unya niadto ngadto kaniya sa Jerusalem ug ang tibuok Judea ug ang tanan nga dapit palibot sa Jordan. Unya ingon diri sa Jordan
o gibautismuhan niya diha sa Jordan nga nagasugid sa ilang mga sala. Diretso na lang sa bersikulo 8. Busa pagdala sa harapan to ha. Busa pagdala og mga bunga nga nahiangay alang sa paghinulsol. So ito nakita din mga igsoon, ang water baptism mga igsoon usa kini ka aksyon sa usa ka tawo naghinulsol. So ang kahulugan sa water baptism is repentance. No, baptism of repentance mo na ipasabot sa kining bautismo sa tubig. Mo na itong makita diya sa bersikulo 2 pa isong tanawa. Bersikulo 2 mo gyapon nga kapitulo. O nagaingon, pag hinulsol ka mo, kayo ang gingharian sa langit haduol na. Mo na mensahe ni John the Baptist. Ang mga tao nga mituo sa iyang mensahe, gina niya, pag hinulsol ka mo, ang water baptism, usa ka manifestation sa taong naghinulsol. Mo na nga ang water baptism, dili makaluwas, matod pa sa uban, nga ang bautismo sa tubig makaluwas. Pero mga igsoon, ang bautismo sa tubig, dili makaluwas. Muna sa ato, ang kaluwasan, sa kaluwasan, wala din kinahanglan ang water baptism. Kaya naay daghan mga igsoon nga nakadawat sa kaluwasan, nga wala ang bautismo ng tubig. Ngayon sila mga igsoon nga ang bautismo sa tubig makaluwas. Una-una, si John the Baptist, so piyato na bautismo Siya mo na bautismo, pero wala siya mabautismo Karon, kita, kung ang bautismo sa tubig makaluwas, nagpasabot nga si Kristo Jesus di ay impierno dito to, kaya nagpabautismo man. Dili na mahitabo. Nga naman, kay si Kristo manluwas kalibutan. Muna nga, ato nakita dira mga igsoon, nga si Ginoong Hesus Kristo, kung imong tanawon sa diha nga sa gibautismuhan, kung imong basahon ang bersikulo, dirita sa bersikulo 13, no? Unya niabot si Jesus gikan sa Galilea ngadto sa Jordan, dito si Juan aron sa pagpabautismo. Balik ko lang basa. Unya niabot si Jesus gikan sa Galilea ngadto sa Jordan, dito ni Juan aron sa pagpabautismo kaniya. Bersikulo 14, apan si Juan mipugong kaniya nga nagaingon, ako nanginahanglan nga magapabautismo mabautismuhan nimo o mianhi ka hinuon kanako. Unsay tubag ni Kristo sa bersikulo 15, og si Jesus nga nagatubag miingon ngadto kaniya, tuguti kini sa pagkakaron kay susama. Mga igsoon abo mo niya, ang bautismo sa tubig wala labot sa kaluwasan, pero unsa kuno ingon diri kay susama niini ang nagahimo kanato sa pagtuman sa tibuok nga pagkamataron unya siya mitugot kaniya. Buti pasabot ng si Jesus Christ nagpabautismo sa tubig kay ang tanan nga mosalig ug mutuo sa kaluwasan ni Kristo musulod ug sa gibuhat ni Kristo. Nagpabautismo man si Kristo sa tubig. Pero ngayon kung pastor, ang pagbautismo sa tubig mo ay usa ka timaan sa paghinulsol. Si Kristo din nakasala ito. Kaya nagpabautismo man siya sa tubig. At tubag may igsoon mo ni. Si Kristo diya sa unod walay sala. Pero kung sa isulti sa balaang kasulatan, ang ato mga igsoon mga kasalaanan, gibutang kang Kristo mo na nga siya wala kahimong sala, pero gipakasala. Alang og tuod nato. Sa ato pa mga igsoon, ang hinulsol nga gihimo ni Kristo sa bautismo sa tubig dito ni John, dili para sa ang kaugalingon, kundi para sa ato. Mo na siya, ang tanan nga musunod susama niini alang ka nato sa pagtuman sa tanang gisugo. Sa ato pa mga Kristohanon, ang bautismo dili makaluwas. Ang bautismo sa tubig si timaan lami sa usa ka tawo nga naghinulsol ug nagtugyan sa iyang kaugalingon nga kasalaanan dito sa kamot sa Dios. Muna mo ang tumo sa kining gitawag mga igsoon bautismo sa tubig. No? Katong mga igsoon nga tawo nga ginansang uban sa kang Kristo sa cross, wa to mabautismo pero giingnan ni Kristo nga karong adlaw uban ka nako sa paraiso. Pero kung ikaw wa ka galansang sa cross, wa ka nalansang parehong kawatan, kauban ni Kristo ay di magpabautismo kita sa tubig. Mo na ito gibuhat ng mga anak sa Dios. Nagpabautismo
bautismo ta. So ang ato karon diri igsoon mao lay pagsaysay para nga doon natin ikapanubag kung doon ay mga tao nga mopursige nga ang water baptism makaluwas. No. So ang ato diri igsoon ang bautismo sa tubig usa ka manifestation sa usa ka tawo nga kinulsol. Ikaduha igsoon, ito ta sa gitawag bautismo sa Holy Spirit. Diri gyapon sa bersikulo 11 versikulo 11. Ingon diri apan siya nga nagaabot sulod kanako labi pang gamahanan kay kanako kansan sapatos ako dili takos sa pagbitbit siya mobautismo kaninyo sa balaang espiritu. Kaya natin tubig lagbi. So ang ikaduha natin isgutan karon igsoon una na to ang what kini gitaw baptism of repentance nga mao ang water baptism. Karon may igsoon sa gitaw bautismo sa Holy Spirit. Baptism of the Holy Spirit. Unsa na yung baptism of the Holy Spirit? Ang bautismo sa Espiritu nga igsoon, gitawag na natong igsoon baptism of salvation. Baptism of salvation. Ang bautismo sa Espiritu, buti pasabot ang igsoon, bautismo sa kaluwasan. Ato basahon mga igsoon ang kaning atong basahon mga igsoon ang unang Pedro. Ito to sa unang Pedro. No? Unsay gisulti sa unang Pedro, ang ilang pagtuo mga igsoon ng unang Pedro, kapitulo 3, versikulo 21, lahos mas 22 ana. Ato ning basahon. Unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 20. Kasama nito? Sakto ba po? Unang Pedro kapitulo 3 di ay? No, Unang Pedro kapitulo 3. Lagi yung dinimensyon, no? Sa samang hulagway, ngadto nini bisan ang bautismo usab karon. Nagluwas ka nato. O, tanawa. Sa samang hulagway, ngadto niini bisan ang bautismo usab karon, nagluwas ka nato. Dili sa pagkuha sa kahugaw sa unod, apan ang tubag sa usa ka maayong konsensya ngadto sa Dios pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Kinsa nakaadto na sa langit ug anaa sa tuo nga kamot sa Dios ang mga anghel ug ang mga otoridad ug ang mga gahom gipasakop ngadto kaniya. So kung nakita diri maigsoon na ay bautismo nga makaluwas. Unsa man ang bautismo nga makaluwas, gitawag ni bautismo sa Espiritu. Ang pangutana karon igsoon kanus ama nato na angkon ang bautismo sa kaluwasan. O kani gitawag bautismo sa balaan nga espiritu. Gitawag baptism of the Holy Spirit. Ang baptism of the Holy Spirit na igsoon na gitawag bautismo sa kaluwasan. So kanus ama nato na nadawat imo basahon na igsoon ato ta sa Juan. Atong balikan na ulit niha ang bautismo nga nagluwas ka nato. Kini gibarugan maigsuon sa ubang mga relihiyon nga makonsider nga kulto nga nagatuo nga ang water baptism makaluwas. Kay ilang pagtuo maigsuon pag naa gani bautismo, ang ilang pagsabot ana tubig gayon. Mo bautismo hanti ka among kamaluwas. Mabito to nga doon natin istorya dili maigsuon nga doon ay usa ka tawo nga nay anak siyang bayot. Nya nagdungog isulti man nga kumuduol sa Ginoo. Kung muduol sa Ginoo, mudawat sa Ginoo, makabatok ka usapan, naguna-huna ang amahan, na kini akong anak na bayot, mautro gini, basta ako ning ipabautismohan. Mauto nga dinala nito, ipabautismohan sa pastor. Ingon ang ama, pastor, bautismohan yung anak, aron mahukulihan na siya kong kabayot. Ibautismohan na Isus, pastor. Ingon na si pastor na, kanya, kasama ka. Kumusta mga karon? Ingon sa may mga gibati, lalaki ka na, o babae paghihapon siya. Babae, basta. Kailangan nagang gwapo, ngitambong sa bautismo. Ay, basta bautismo, babae, pag-yugo, oy. Ingon ang aman, basta ito bautismo, bautismo yun. Nga, basta ayaw yun po na, ayaw ka ng undangi bautismo, bigil babako. Bukod, basta, pagmuan, bira. Ingon naman siya, niya, karon, saan ka? Lalaki pa ka, babae pa rin. Ay, pastor, babae, pag-yugo, ayaw, oy. Kaya naman nagangwapo lagi. Ingo naman, pastor, ibautismo ay kotro. Ayaw yung pinaha.
Duka yan pastor. Amo to gialag sa pastor duot ilalong sa tubig. Ingon man ang kanini ang amahan nga pastor ayon ay ila. Ano karon may sulibulo na tubig, bukan ng tubig di ang pastor ano gibira. Gingina siya sa mangka. Kanang lalaki na bata o babae sa sirina na ganoon. Wala may son ang bautismo sa tubig di na makaluwas. Di na makabako. So ila pag una may son pag-ingon sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21 sa samang bulagway ngadto niini bisan ang bautismo usab karon nagluwas ka nato. Ang ilang pagtuon ang bautismo sa tubig dili ay bautismo na sa espiritu. Ato na to maigsoon, ngano may nga pastor ngano may man ka bautismo na sa espiritu. Tan-aw na to maigsoon ang Juan kapitulo 6. Dito ka sa Juan kapitulo 6. Sa gisulti sa pulo sa Ginoo. Juan kapitulo 6 bersikulo 63. Matod pa niya dinyo, ang espiritu mao ang nagabuhi. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulo nga atong gisulti nga na ninyo sila espiritu o sila kinabuhi. Unsa kuno nagsuon? Ang nagabuhi kuno, ang espiritu mao ang nagabuhi. Kani kuno atong unod walay pulos ni. Kay malaka man ug mamatay. Isa ang mga pulo nga kung gisulti nga ninyo, sila espiritu o sila kinabuhi. Buti pasabot mo igsoon, ang espiritu mao ang pulong sa Dios. Karon ang pulong sa Dios nga maigsoon na mao ang gitawag og espiritu, imo basahon ang Juan 1:1 hangtod sa 3 kung sa gingon. Matod pa sa sinugdan diha ang pulong. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Bersikulo 2. Kini siya diha na sinugdan uban sa Dios. Kanang pulong nga kini siya diha na sinugdan ang pulong sa Dios na. Bersikulo 3. Ang tanang mga butang nga kahimo pinaagi kaniya ug kun wala siya walay bisan unsang nabutang nga nahimo niadtong nakahimo. Buti pasabot ang pulong sa Dios mao ni maigsoon ang nakahimo sa tanan butang nga atong nakita. Bersikulo 14. Kay kanang ingon maigsoon sa ulo sa sinugdan diha ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa bersikulo 14 unsa giingon? Og ang pulong nahimong unod og mipuyo uban kanamo og nakita ang iyang himaya ingon nga iya sa buktong gipakataw sa amahan. So kinsa na ining pulong mga igsoon nga gitawag og espiritu nga mao ibautismo sa katawo nga mahimong magtotoo nga gitawag og bautismo sa balaang espiritu. Unsa ni? Mao ang pulong nga mao si Kristo nga nahimong tao gikan siya pagkapulong lang kauban sa amahan. Nakabaton og lawas nga kining sama sa atong lawas ug nakita sa mga apostoles siya mao ang naghimo sa tanang mga butang. Gitawag siya pulong sa Dios. Karon unsa nga nato sa pag-apply nga ang pulong sa Dios nahimong nabautismo hanta nasa Juan 1:12 apan ingon sa kadaghanan nga midawat kanila ngadto kanila siya gihatag sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Sa diha nga atong nadawat si Kristo Hesus kita nabautismuhan sa pulong nga mao ang balaang espiritu. So kano sa nato nga naangkon ang bautismo sa espiritu sa dihang gidawat nato si Kristo. Mo na mga igsoon, nga sa diyan atong gidawat si Kristo nga atong manuluwas og Ginoo, na bautismo ka sa balaang espiritu. Kanang bautismo sa balaang Espiritu Santo, kani kitong bautismo sa kaluwasan nga gisgutan sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21 nga nagyon bisan sa samang hulagway ang bautismo nagluwas kanato. Dili pinaagi sa paghinlo o paghugas sa unod. Kung dili kuno unsa kuno pinaagi sa usa ka limpyo nga konsensya diha sa pagkabanhaw ni Kristo. So ito nakita din may igsoon nga ang bautismo sa espiritu, balaang espiritu, gitawag na siya kaluwasan sa atong kalag.
Kanusa man nato naangkon mga igsoon ang kaluwasan sa atong kalag sa diha na atong gidawat si Kristo nga atong manuluwas sa Ginoo. Okay, dugang. Juan kapitulo 5 bersikulo 24. Sa pagkatinuod ako makaingon nga kaninyo, siya nga nagapaminaw sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga mipadala kanako adunay kinabuhi walay katapusan. Ug dili na moadto sa pagkahinukman sa silot apan miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang ipasabot ani bautismo sa Espiritu. Kay ang pulong sa Dios Espiritu, kamatuoran ug kinabuhi. So sayop ang ituohan sa mga charismatic nga ang iyon sila ang bautismo sa tubig makaluwas. Dili makaluwas ang bautismo sa tubig. Ang makaluwas sa tao mo ang bautismo sa Espiritu. Ug unsa man pag-apply ini kanang imong gidawat si Kristo nga imong manuluwas sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios nag-ingon, siya bisan kinsa nagapatalingog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagapadala kanako dunay kinabuhing walay katapusan. Buot ipasabot dito na sa langit makapuyo. O dili na matos pagkahinukman sa silot, dili na maimpirno. Mao na yung bautismo sa Espiritu. Mao na mga igsoon niya ang itong bautismo sa Espiritu. O niya, kung ato mga igsoon na tan-awon, nga kini kita bautismo sa Espiritu, doon ang pagpinakabukat na pagbulagway na. Mao na nga importante yung kaya ang bautismo sa Espiritu. Unsa man ni? Roma kapitulo 13. Roma kapitulo 13. Mo ni nahitabo igsoon sa dihang atong nadawat si Kristo, no? Roma kapitulo 13 bersikulo 14. Apan isuloob ninyo ang Ginoong Hesukristo o kayo na pagtagana alang sa unod o pagtuman sa mga pag-ibog. Niini, buti pasabot anang pulong bautismo mga igsoon, natapunan ka ba? Di ba? Kung bautismo sa tubig, gitulon ka ilalim sa tubig. Natapunan ka sa tubig. Ang bautismo sa Espiritu, natapunan ka ni Kristo. Ngano man, yun na o isuloob. O, nama. Apan isuloob ninyo ang Ginoong Hesukristo. Kung sa may paagi sa pagsuloob na ito kang Ginoong Hesukristo, katong atong gidawat si Hesukristo nga atong manuluwas ang Ginoo. Sa diya katong gidawat si Kristo, nabautismo ang tanan. Sa kaluwasan mo lang nakita, natapunan, natago na ang atong kinabuhing diya kay Kristo, nasalipdan na ta diya ni Kristo. Oh. Dukang pagkinaigsoon, Galacia, kapitulo 3. Oh, Galacia 3, 27. Nawa, kung sa ingon. Kay ingon sa kadaghanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto ni Kristo, nagsuloob na og Kristo. Kanang pulong, kay aral sa kadaghanan kaninyo nga nabautismuhan ang ngadto kang Kristo. Ang pulong nabautismuhan ngadto ni Kristo, natapunan ka na, nasaliptan na ka, dili na ikaw ang nakita. Kano sa mga mahitabo atong gidawat nimo si Kristo sunod sa inyong kasing-kasing, mo na gitaw bautismo sa balaang Espiritu Santo. Gidawat nimo si Kristo. Unsa man maigsuon kay ikaw nabautismuhan na anang tuhuran kang Kristo. Iyo pa rin, kay ingon sa kadaghanan kaninyo nga nabautismuhan ngadto ni Kristo, nagsuloob ng Kristo. Mo na ingon sa balang kasulatan mo nakita karon nga nakaangkon kang Kristo, nagawat na nato si Kristo, bautismuhan mo na ka sa balang Espiritu Santo. Mo na nakita karon igsoon, maglakaw tang tarong, maglakaw tang buutan, maglakaw tang di makahimpit no. Puno mata sa kasaypanan, makasala ko ta sa buhat sa pulong ug sa una-una. Pero unsay buhaton nato magsuon, magapaningkamot sa pagkinabuhi. Kanang pulong paningkamot, kay di man nato kaya kumpletuhon gud. Pero nasayod man ang Dios. Unsa man mga igsoon ang sagad nato nga makapresenta ta sa Ginoo nga atong angkingan, nga atong binuhatan. Makalingay naman ta sa pagbuhat og daotan. Sa una, ganahan ta mo adto sa inuman. Mayroon itong mga barkada, pray, siya ka good pray. Oh, sige, isa lang ha, siyat man, oh. Pandugay mo igsoon ang 1 siyat, ay 2 siyat, 3 siyat, atod, 4 siyat, atod, siya mismo, na siyat na sa kanal, kay nabubog naman. Oh, kung sa pwede magsuon nga, kini gitawag sala sa buhat, kay pagkasugarol. Oh, ngayon ito nga, pastor, napanis Bible nga sala na magsugal. Pastor, sala na ilang magsugal, pastor? Oh, kanang maghantag, pastor, sala nang maghantag. Kanang magbaraha, pastor,
sala ng baraha, wa man ang sulat sa Biblia ng baraha hantak o kanang tiyak-tiyak o unsa pa na aslan ng sabog, wa man na. Pero na mga isura sa Biblia nga si Ginoong Hesukristo gisugalan, gid nagripa ang mga Hudiyo dito sa piila ni Kristo o kinsay makadaog nga makaangkon. Gihimo nila gipustahan kanila, ilang gihimong pusta ang karsonis po sa nila sa itong Ginoo. Di sa ato pa ang sugal parte sa krimen. Kita may iso niya na yung mulat ang anak sa Diyos, dili na takasala anak kay naluwas naman ta, natabunan naman ta ni Kristo sumala sa itong nabasa. Maampinga na ito ang iso ng binuhatan. Dili na ta makasala sa binuhatan o ato yung tuyukon nga di kita kasala. Kung sa pa'y sala, iso ka ng pamakak. Kini pamakak na iso, pwede na tumapugngan na dili ka makapamakak. No. Mo na yung mga sala mga iso niya atong gitawag og kapaningkamutan. Kung sa pagyo sinultihan mga isuon nga o kana mga isuon nga pamatasan. Dagan isa ra mga isuon sa buhat nga posible ato mapugngan kanang saputon. Saputon baka nadali masuko. Dili patandog ikasuko. Oh. Kung ikaw nakadawat kag Kristo mapugngan na nimo kung imong yung gustuhon. Pero may iso na ibutang na dili mo mapuggan sa imong kinabuhi. Muna nga, pag-ingon nga kita, nakadawat sa kaluwasan, natabunan na ta ni Kristo, maglingkay na ta sa dautan, magkinabuhi ng tarong, mahimo na ito mga iso diha sa atong binuhatan, sinultihan o pamatasan. Pero doon ay butang na di na ito may iso bantayan, di na ito mapuggan, kining sala sa una-una. Magkasala ka sa una-una. Nga naman, kaya sumama sa imong makita, o sa imong madungog, bisag wala ka mo apil-apil, istorya, pero ang imong kasing-kasing mag-igsuon usahay, mo kuan mo alayin sa mga butang na dili maayo nga imong nakita. Kaya ito bitang istorya nga, kini si Mang Virgie ba, ingon pa na nga, gisigit-sigitan na gano'n, giaway, ningon po ni, giaway lang gano'n sa isilingan niya, mayroon bang gaaway niya, di na po pastor, ano po, yung anak sa pastor, motong ingon ang mga anak pa, tuon na guna ito na ba? At tuon na guna na ito, iyon nga ato yung ganito, kaya gusto yung ka nga, padasmag yung ka o kanini ang tentasyon. Kaya ka ang tentasyon, pag mato ka dito, niya, labi na mo, mag-istorya ka, o niya, sa pa'y ka dito, posible nga makasulti ka glamaw kay sa tinuod. Subot din pasabog nga, imbis ka mo palayo sa tentasyon, muupan na hinoon ka, mudasmag na hinoon ka, palayo ka sa tentasyon. Sagtay lang, ginooray, bahalaan niya. Kaya sabi, naunsa na sila pa nga. Kaya si Mang Virgie, kung kay kuwan na biya na, sakto na nag-edad, angay na pinarespetuhan na, hindi man sila mo-respeto. Kusag nilang, na ginoo nga nag-amping anak. Namabito ito nga sa ito, Mang Virgie, idala mo niyo mo, kuwan, kanina sa kapitan, o tanawa na, ang ginoo mo yung panalipon, hindi kita dili kay ingon nga kita. So, itong tanaw din may isulo nga usahin kita, magpaminaw ka, dili ka musulti o dautan, pero kita makahuna-huna o dautan. Makakaon ba? Makaingon, bastos nito ba, namiag sutukon, magkaana ka ba? Namiag o tahol, tawana, makahuna-huna o dautan. Wala mo isulo dire, no? Sa Galacia, Kapitulo 3, versikulo 27, nag-ingon, kay ingon sa kadaghanan kaninyo nga nabautismuhan ngadto ni Kristo, nagkasulog na o Kristo. Kini may igsoon gitawag na bautismo sa Espiritu. Iya bautismo sa Espiritu may igsoon di pasabot kadtong panahon nga nadawat kanimo si Kristo. Mao na ang gisulti diha sa unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 21, nga bautismo sa kaluwasan. Kanang baptism of the Holy Spirit, buti po sa ang isang bautismo sa kaluwasan. Ano yung sila nga, Pastor? Yung ka nga, bautismo sa dili makaluwas. Ano nga may mabasa sa unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 21, nga nagyon, bisan sa samang hulagway, ang bautismo nagluwas ka na to. Dili pinaagi sa pagbuga sa unod, kung dili pinaagi sa usap kuno ka konsensya nga nahiluan. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Kanang bautismo nga nakaluwas, mo na magso nagitawag og bautismo sa Espiritu nga nahitabo na atong pagdawat nato kang Kristo, nga atong manuluwas sa Ginoo. Mo na gisulti diya sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 11. Inayon,
dili man isuon nga kay para sa mga bag-o ni abot ang ato karon mga igsoon nga gitima, gisgot kita mahitungod sa tulo ka matang sa bautismo nga ana karon nagalihok sa gitawag og Christian faith o sa Kristohanong pagtuo. Ang bautismo sa tubig gitawag siya og baptism of repentance. Ang bautismo sa Espiritu gitawag sa bautismo sa kaluwasan. Mo na nga kanang gisulti sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21, nagisgot og bautismo pero walay tubig nga gisgutan ana. Mo na gitawag og bautismo sa Espiritu. O biya sa atong mga igsoon nga gibasa sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27, nagiyon kay bisan kinsa nga bautismohan diha kang Kristo. Kinsa gigamit sa pagbautismo? Si Kristo. Unsa kuno nagsulog na o Kristo. Kay dugang pamigson hapit na tamuman. Kini gitawag gini gisulti mga igsoon sa Marcos 16 15 o 16 o gisulti sa Mateo kapitulo 28 18 hangtod sa 20 usara na siya. O sa gisulti sa Mateo sa Marcos 16 15 16 busa panlakaw kamo sa tibuok nga kalibutan o iwali ninyo ang mayong balita sa iyang gingharian. So sunod, ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahog man sa silong. Unsa man ang bautismoha? Dili na bautismo sa tubig. Bautismo na sa Espiritu. Bautismo sa balaang Espiritu nga ang pagpatungan sa balaang Espiritu, ang bautismo sa balaang Espiritu kanang gisangyaw nimo ang may balita ug dunay midawat. Mo na yun hinuon sa tanan nga midawat kanya kanila naghatag sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan kadto kanila nga nagatuo sa iyang anak. Kinsa man ang nabautismohan sa balaang Espiritu Santo? Kadtong mga tao nga nakadawat ni Kristo. Kanus ang mahitabo ang bautismo sa balaang Espiritu adtong panahon nga gidawat nato sa Kristo. Mo na magsuon ang bautismo sa Espiritu Santo. Mo na nga nagsulti maigsuon ang Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Unsa giyon? Diha sa kang kinsa kamo usab misalig, human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran, ang maayong balita sa inyong kaluwasan. Diha sa kang kinsa usab, human nga kamo mituo kamo gisilyuhan ni anang balaang Espiritu sa saad. Ngano ang balaang Espiritu Santo nahimo ang silyo sa saad? Kay atong gidawat nimo si Kristo, pagkadungog nimo sa balita, gidawat nimo si Kristo Hesus, nahimo kang anak sa Dios. Naon sa nitabo, nabautismohan ka sa balaang Espiritu Santo mo na naa na kay silyo. Unsa gisilyo? Balaan nga Espiritu Santo sa saad. Balaang Espiritu sa saad. Muna may isang ayaw mo to, alam niyon nga, aray mo sa musimbahan kay ang pumubutis, ang among pastor, bubautismo sa balaan nga Espiritu Santo. Dili na tinuod mo iso niya ang ilang bautismo sa balaang Espiritu Santo. Once malihas nga ni silang pastor, miyorin, wala ana, di ba? Ligid-ligid na yun. Magkulog-ligid, magkurog-kurog. Naamoy nagkurog-kurog sa Old Testament, sa New Testament na itson, katong mga tao nga, gisudlag daw ang Espiritu, nga diripiyok sa Ginoo, natumba, pagkatumba, ning kurog, may sukurog. Dahil gawas ang gawatan ng Espiritu. Nga, mohon bitaw na magsoon ka na, makita bitaw na ito magsoon nga nasa telebisyon si Binihin. Kita may kalantaw sa kan Binihin nga kaya ministry. Di ba? Sa ilalim mo na, magbitbit na siya sa iyang bitaw ka na niyan sa mga Amerikana na sa karasutan niya ka na maging puti. Ng mga tao dito may isong nga pertindigana, pag-ana niya, Jesus! Pag-ana na niya may isong, receive the Holy Spirit at tumbang na tao. Niya tumbang ito may isong murang isda na pertindigan ba? Anak na yun. Ito ang iyas Ginoo na. Wala na sa Biblia. Usay bigyan na kinibaptis, kinilabig paghilab tanong, yung kayo. Naman sa Biblia magsoon. Sa Biblia magsoon, huwag kinagtudlo yung anak. So muna kita magsoon o sayok na Ebanghelyo. Now, manatano sa bautismo sa balaan ng Espiritu. Nagisulti ni kuan mo igsuon ni
Jan, isulti ni Jan mga igsoon ngadto sa mga katawan, matod pa niya. Apan siya nga nagaabot sulod kanako kang kinsang sapatos ako dili takos sa pagbitbit, siya mo bautismo kaninyo sa pinaagi sa balaan nga espiritu ug kung sunod pinaagi sa kalayo. Kini ang ikatulong mga igsoon nga bautismo kani gitawag bautismo sa kalayo. Ingon si Pastor Kanya, ipangutana ko sa una ni Pastor Kanya ba kauban mi dito pa mi igsoon suportado mi ato sa Iligan City Baptist Church. Ingnan ko ni igsoon asa may una ang bautismo sa espiritu, bautismo sa kalayo. Ingnan si Pastor Kanya, ikaw pastor si mong nauna makabautismo kag bautismo sa kalayo. Niyo sa ikaw igsoon sa mong nauna nimo anak. Yung ko nga ato ang ginutumanon pastor. Daghan man kong langkay sa kuha. Daghan man ito ka na dito. Mga pa dito sa kay ako na si kumidyahan kay amo to kung siya pagsabot anong gitawag bautismo sa kalayo. Karon na iso dirita. Unsa man ni bautismo sa kalayo? Ito tamang iso, humani mo dawat kang Kristo na bautismohan ka sa balaan ng Espiritu Santo. Unsay sunod? Nga moabot sa atong ginabuhi gitawag yun na may sunod bautismo sa kalayo. Kinahanglan na kita mabautismohan kita sa kalayo. Unsa man ang bautismo sa kalayo, pastor? Atong basa mo unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 7 lahos ta sa bersikulo 8. Nawad diri igsoon ingon diri 7 ngadto sa 8. Aron ang pagsulay sa inyong pagtuo, ingon nga labaw pa kaayo kabilin kay sa bulawan nga nagakalaglag bisan nga kini ginasulayan pinaagi sa kalayo. Unta makaplagan ngadto sa pagdayeg o pasidungog o paghimayang atol sa pagpadayag. Unya ni Jesucristo. Bersikulo 8. Kang kinsa wala nakakita kamo nahigugma. Diya sa kang kinsa bisan karon kamo wala nakakita kaniya apa nagatuo kamo nagakalipay uban sa mga kalipay nga dili masulti o puno sa himaya. Sa diretso nga pagkasulti unsa dinhi bautismo sa espiritu? Bautismo sa kalayo, mga pagsulay ni. Gitawag ni mga igsoon o mga pagsulay, mga pag-antos, mga kasakitan. Human nga nahimo kang anak sa Ginoo, mutilaw makaagi ka ng mga kasakit o pagsulay sa kinabuhi ng Kristohanon. Nawa may sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo dinapunta sa 21 hangtod sa 22. Unang Pedro 2 21-22 tanawa sa gingon. Kay bisan ngadto niini kamo gitawag tungod kay si Kristo usab miantos tungod kanato nga nagabilin kanato sa panag-ingnan nga kita gayon magasunod sa iyang mga lakang. Kinsa wala nakabuhat og sala ni ang limbong nakaplagan diha sa iyang baba. So unsay giingon diri maigsoon, ang pag-antos, ang mga pagsulay sa atong Kristohanong kinabuhi, mao na gitawag misyon bautismo sa kalayo. Unsay makita nga, ko ano ba siguro pastor? Kada nga ang kung imong lantahan ba, mayon ka nga mura magdaan ra gid siguro kay na pastor ba? Ari ta maigsoon atong klarohon kana dito pagsulay o pag-antos sa kinabuhi mag-igsoon sayon man kung nakristohanon ka. Ito ta maigsoon sa Mateo 10. Balik ta sa Mateo 10. Sa Mateo kapitulo 10 maigsoon unya bersikulo 38. Mo ni kita maigsoon bautismo sa kalayo. Unsa giingon diri 38, Mateo 10:38. Yun siya, og siya nga wala nagapas-an sa iyang cross og nagasunod kanako dili takos kanako. Kita maigsoon, human ato nadawat si Kristo, nabautismohan ta ana sa balang nga Espiritu Santo. Kung sa sunod, kinahanglan mo pas-an ta sa atong cross. Kay kung di ta mo pas-an sa cross, mao ni maigsoon ang ebidensya kung tinuod ba ang imong pagkamagtuto. Kaya may mga magtuto nga dili tinuod. Mupas-an sa krus. Unsang krus ang angay nato pas-anon? Atrasan nato ang bersikulo 32 ug 33. Tanawa.
Busa si bisan kinsa nga musugid kanako atubangan sa mga tao, siya ako usab nga igasugid atubangan sa akong amahan nga adto sa langit. Apan si bisan kinsa nga mulimod kanako sa atubangan sa mga tao, siya ako usab nga igalimod atubangan sa akong amahan nga ana sa langit. Unsa man ang mga igsuon? Nagdilaad nga pagsulay ni. Mo ni gitawag bautismo sa kalayo. Kay human kay nimo kadawat ni Kristo, unsa kuno misyon nga gihatag sa Ginoo nimo, imong ipamanita, imong isulti ang imong nabatan nga kaluwasan ngadto sa mga tao. Unya mao man ibutang nga isog nga perting bugata, krus man nga perting bugata pa sa anon sa katawo. Nga naman ang unang rason mga isog nga di pa man ko ka mao pastor na wa man ko mga bersikulo na memorya, mao kinay common. Brad, magsangyaw ka sa kaluwasan, isira nimo ang kaluwasan ngadto sa ubang mga tao. Di pastor di mo ko kabalo. Pastor, maulaw man ko. Pastor, mahatlog man ko. Pastor, masig insultuhon ko. Nya kay sugo umis Ginoo. Oh. Di mga ison, unsa man ni? Mao ni bautismo sa kalayo. Dili literal nga kalayo nga idabdaban ka dito. Murag kay kilo nga nangunon, dili kun ana. Bugan mo dawat kang Kristo, nga bautismo anak ka sa Espiritu. Sunod mga ison, bautismo sa kalayo. Unsa man ni? Buluhato ni Kristo nga iyang ipabuhat nimo. Unsa man ang buluhato na mo-share ka sa ibalita sa imong isig katawo. Sunod, tanawa. Padayon na to. 34. Ayaw paghuna-huna nga ako niani aron sa pagdala o kalinaw sa yuta. Ako wala niani aron sa pagdala o kalinaw apan usa ka espada. Mo na ni. Bautismo ni kalayo. Nga naman igisgot man sa espada. Isa ako wala ni aron pagdala kalinaw sa yuta. Ako wala ni aron sa pagdala o kalinaw apan usa ka espada. Usa man ang espada pastor? Magtaki na tag espada ako na may nawali sa una no. Dili Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12. Ang pulong sa Dios buhi o kamahanan o mahait pa sa espada nga duhay sulab. Buti pa sa pagmaigsoon, ang pulong sa Dios nga atong naghatag nato kasiguruhan sa kaluwasan, ato ning unang istorya, atong sakop sa pamilya, atong panimalay. Tanawa kung sa sunod may isuon, bersikulo 35. Kaya ako miani aron sa pagpahimutan o usa ka tawo sa panagbingkil batok sa iyang amahan, ug ang babaeng anak batok sa iyang inahan, ug ang binalay batok sa iyang ugangan nga babae. Tanawa 36, ug ang mga kaaway sa usa ka tawo mao silang kaniha sa iyang kaugalingon nga panimalay. Mao nay bautismo sa kalayo. Nga inig-share nimo sa pulong sa Ginoo ngadto sa imong asawa. Pananglitan ikaw karon, nakaangkon kag kaluwasan. Share nimo ang imong asawa. Ngayon na po na imong asawa pastor. Unsa? Bali-bali na pagkakiliyo? O ikaw na balik dito. Balhin mo imo. Ayaw mo dalaan ng mga anak. No? O di ba ka ang asawa mo po mga igsoon. Ngayon mo bala. Sige, simbar kag kadagan ko kadunguan na mga igsoon nga ang asawa naluwas, isultihan ang asawa bana, nasuko. Unya pagka-Domingo, ingon na bana, sige, simbar. Diyan ka tamas. Isundan ko hain kayo. Simbar kay putlo ta ka. Mo na yung gingon sa Bible mga igsoon. Kung ikaw nakadawat ka na kanri Kristo, nabautismuhan ka sa Balang Espiritu Santo, ang sunod bautismo sa kalayo. Kaya ka na bautismo sa kalayo, mao ni mga igsoon nagitaw mga kasakit o pag-antos na imong matagamtaman human nga imong naangkon si Kristo nga imong Ginoo manluluwas. Mao na gitaw bautismo sa kalayo. Mga alantuson, mga pagsulay sa imong kinabuhing Kristohanon. Ug asa tama ra gyud ka mo. Usay biyo nga, pastor, di na ko musimba, pastor, munda na siguro ko pangalagan. Kasi di na lagi ko pangalagan sa Ginoo. Nga naman, ingon na akong mama, di ko suko kay kung mga ginikan, akong mga relative, akong mga parente, pastor, suko kayo. Dili ko na kong kahinan, di na ko na bahinan sa akong kaptangan. Nami kalubihan, di na kong tagaan. Bahin sa akong among kaptangan sa mga ginikanan, suko akong mama, suko akong papa. Mao na ang isun ang mga pagsulay. Tanawa, sige ko diri o. Isa, ug ang kaaway sa usa ka tawo mao sila nga diha sa iyang kaugalingong panimalay. Oh, 37. Siya nga nahigugma sa amahan ug inahan labaw pa kanako dili takos kanako, ug siya nga nahigugma sa anak nga lalaki o babae labaw kanako dili takos kanako. Mo nang
niya sa bersikulo 38, ug siya nga wala nagapas-an sa iyang krus ug nagasunod kanako dili tapos kanako. So ang buti pa sa kanani maigsoon, sa diha nga akong nadawat ang bautismo sa kaluwasan nga mao bautismo sa Banal Espiritu Santo, bahala maigsoon, lutuson ka, bahala maigsoon, pugnan ka. Ang importante mo padayon gyud ka. Mo bitaw na nga sa panapos ini mao nga bersikulo maigsoon, nganong gitugot na sa Ginoo mahitabo na sa katawo. Tinawa kung sa gisulti diha maigsoon sa bersikulo 12, Mateo 3:12. Kung sa ingon na, kansang igpapalit anaa sa iyang kamot, o siya sa himpit muhinlo sa iyang giukan. Kanang pulong giukan mga igsoon, o man ang iyang kini gitawag mga igsoon o kanang kung si tawag ani ba, ang iya ba mga igsoon nga paagi ba sa di mo gusto ang Ginoo mga igsoon nga ang iyang hipuson sa iyang kamalig ni isang tabok. Wala yun siya nga naa siya ipapalit sa laing pagkasulti, nagkupot siya og nigo. Og iya maigsoon nga lainon ang taho gikan sa liggas, mo niya na padayon og basa. Kansang ipapalit anaa sa iyang kamot og siya mo sa hingpit mo hinlo sa iyang giukan og mutigom sa iyang trigo ngadto sa kamalig, apan siya mosunog sa taho pinaagi sa walay pagkapalong nga kalayo. Ganun nagisgot man siya diri maigsoon o ipapalig nigo. Kay kanang nigo mo na gamiton maigsoon sa pagpalagpot sa mga taho. O ang mahabilin niya sa nigo katurag yung linggas nga lugas. Okay, so karon maigsoon, ingon diri maigsoon kini ay paagi sa pagpapalig. Mao na maigsoon ang mga pagsulay ang tinuod gyud nga nakadawat sa kaluwasan. Ang tawag gyud nga tinuod nga naluwas. Kaya naman kung mga igsoon kita huwag nagpaluwas-luwas. Kanang nagpaluwas-luwas ng igsoon pag-abot sa pagsulay, atras gina. Pero ang tinuod yung mga igsoon naluwas, dili gina mo atras, mo abante gina. Mo na nga kanang sulti bitaw sa mga charismatic, ang mula hutay hantod sa katapusan mo ray maluwas. Mga igsoon, dili na mao mga igsoon nga kaluwasan maputol o di ka mo padayon. Ang ipasabot yung magso, ang tinuod nga luwas mo, padayon ginahantod sa katapusan. Wala gisulti diri magsuon. Kung tinuod ka nga gunay kabukaton, kung sa gisulti sa Dios, kung sa gisulti ni Kristo Jesus, o ang mga iyong paniyo, muhinlo sa iyang giukan, o mutigom sa iyang trigo ngadto sa kamalig. Kadto mga tinuod yung nga luwas, dunay yung kabukaton, butang niya sa kamalig. Pero katong maigsoon nga tahukon, ang katong tahok, unsa kuno? Ingon siya, apan siya musunog sa tahok, pinaagi sa walay pagkapalong nga kalayo. Ang pangutana, ano kasulti man ani maigsoon si John the Baptist? Kaya kung imong atrasan sa mga tao nga miduol niya samtang nagwali siya dito, makita nimo diya sa bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 8, ang tanang tao nagtapok dito, pero hinungdo may dili tanan nga tao midugok ngadto kan John the Baptist. Tininuod ang pagduol. Naay niya mo, biduol ito mga igsoon sa ni, mga Parisiyo. Unsa man ang mga Parisiyo? Ingon mga igsoon si John the Baptist o, ang mga Parisiyo o ang mga Sadusyo. Unsa man ang mga Parisiyo o Sadusyo? Eksperto sa kasulatan. Eksperto sa Biblia. Eksperto mga igsoon sa sinulat sa mga kuan ganing ang kung si tawag ani mga propita, nga naman magsusulat, sila yung nagsulat. Gitawag ko, kanang ito ang iskriba. Kanang iskriba magsuon, o kini mga Parisiyo, nag-usa na lang na sila. Kaya kanang punong iskriba magsuon, di ka na sa pulong ng scripture. Sila yung ako magibalik lang niya, isulti na ako ni kanina. Ang punong iskriba magsuon, sila yung nagsulat sa kasulatan o scripture. Diya nagagikan ang pulong nga skriba. Sila gitawag mga sekretaryo, mga bangitan, mga tao magsusulat. So sila gitawag skriba o mga Parisiyo. Now dili may isun ang diri kanang pag-ingon na ni skriba o Parisiyo, usa na sila ba ingon ni si Kristo. Alakot ka mga Parisiyo o mga skriba. Oh? Dili may isun ang naaay ni tumura sa bersikulo 7. Midugog nga to kan John the Baptist, mao ang mga Sadusyo ug ang mga Parisiyo.
Ang Sadusyo o Pariseo parehas ekspertos kasulatan. Pero ang mga Kristohano, nahibalog gid ni sila sa kasulatan. Pero di gid makita sa ilang personal aplikasyon sa kinabuhi. Ano man? Mga tigpakaroon inon man mga tawhana. Kani mga isong Pariseo, gikan maigsoon sa Genesis, padulong maigsoon sa kini ang kining Numbers, Deuteronomy, 5 books of Pentateuch. Ilang memorya kay dili ka pwedeng mahimong Pariseo o dili ka pwedeng mahimong Sadusyo o dili ka eksperto ana, memorya mo nimo na. Pero maigsoon tama ra gid diha. Oh. Ingon na. So, dili kung sige sulti dayon ni John the Baptist ngadto nila. Ingon na siya pagsulti, o kaliwat sa mga halas nga mga malala. Mao na maisunod kung imong tan-awon dinhi sa bersikulo 12, nganong nagsulti si Kristo og limgas nga lugas sa mga trigo nga gibutang sa kabalik o kining mga tahok nga sunugon. Kay sila maigsoon misunod sa tubig sa bautismo, pero mga igsoon dili sila tinuod nga luwas. Mao na kanunta ang tubig sa bautismo dili makaluwas kay nganong madaghang na bautismohan pero mga tubig impierno. Unsa may gipangita sa Ginoo, mga tao nga nahimo magtotoo nga duna gyud maigsoon kapadaton diha sa iyang pagtuo pagsalig sa Ginoo. So, di ato na na-discuss. Unang igsoon gitawag baptism of repentance, ikaduha baptism of salvation, ikatulo baptism of faithfulness. Kanang bautismos kalayo gitawag nga baptism of faithfulness sa atong natun-an sa pagkaron. So, pangutana karon igsoon, kung natuman na mo baptism of repentance kanang bautismo sa tubig, kanang tungod kay nasinabi nimo ang gitawag bautismo sa kaluwasan. Kay mo man atong na giuna ko para sa nila ni Kate, para sa nila ni Jase ato ang share sa pulong sa Ginoo. Nya ang tong gisaysay nila mo ang pulong sa kaluwasan. Mao na to dayon mga igsoon nga nagsunod ng pag-bautismo sila. Dunay nang tanan ako ba? Pastor, asa may una ang bautismo sa tubig o ang bautismo sa espiritu? Ang tubag na ko mga igsoon, dunay depende ni sitwasyon. Kaysa libro sa buhat ng igsoon, dunay nabautismuhan sa bautismo sa tubig, pero wala mabautismuhin sa espiritu. Doon na po yung nabautismuhan sa espiritu, unya ayaw pa ng pabautismo sa tubig. Katulad may isang ipuntanan, kung saan yung bautismo ang inyong nagawat, isa ang bautismo niyo. Amo to gibautismuhan sila sa espiritu. Kung saan may bautismo sa kanilang espiritu, padawat sila ni Kristo. Mo to bautismo sa espiritu. Karon, kaning bautismo sa tubig, kabang nataan na, depende na sitwasyon. Okay, so naanatas panapos. Sige, Juan, Brad. Share ko doon ni Juan, Brad. Saya
18 o kanto sa 20, ang kanang gitawag niyo, ingon niya pag-istorya nga, ang tanang kagahon sa langit ug sa yuta gikatugyan hindi kanako. Usa paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Balang Espiritu Santo. Kanang punong bautismo wala nagisgot og bautismo sa tubig. Ang kanang bautismo nga gisgutan niya mao nang pagpasabot sa maayong balita sa kalawasan. Discuss nato na kanina, dili na bautismo sa tubig. So, ang kanang ingon niya nga bautismohi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Balang Espiritu Santo. Mo na gisulti ni Pedro, kay si Pedro bay giingnan. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21 nga yun sa bisan sa samang bulagway ang bautismo nagluwas ka nato dili pinaagi sa paghinlo sa unod sa unod kun dili pinaagi sa usa ka hinlo nga konsensya pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo kanang bautismo nga gisulti dia sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 hangtod sa 20 suluwi na kaysa diyan ang tao nakadawat kang Kristo nga imong Ginoo manluluwas na bautismo sa Espiritu Santo. So ang una, bautismo sa Balang Espiritu Santo nga ang pag-execute ini mao ang pagpasabot sa tao mahitungod sa kaluwasan. Nga ang tao maluwas pinaagi siya pagdawat kang Kristo. Mo na nadoktrinahan. Unya kun ang tao maingon nga, pastor, nakasabot na gyud ko. Ayaw pa nimo i-apply. Brad, kung nasabtan na nimo, luwas na ka. Magpabautismo na ka sa tubig. Ana na dayon. So mo na, sama sa nang tamo bitaw, mga anak ni mo bitaw, sa Bunig, hindi sila si Jassy, si Kate, o si Brad Duyong, o katusini, ambot lang, nagkasabot pag ito maayo, pero basta kayo, pag-ingon ako nga, siya may kaunang-unang sulti sa kumisis, magpapautismo rin ko, so ito kung nakasabot siya, kaya sige naman sa simba, pero mo ni mga ison, ang bautismo sa tubig, hindi na kaluwas. Daghan kay bautismohan ng atong impierno. Kaya di man ang bautismo makaluwas. Bautismo sa tubig akong gipasabot. Ang bautismo makaluwas kanang imong gidawat si Kristo nga imong Ginoo maluluwas. Mo na gito ang bautismo sa Espiritu. Okay, wala tayong oras. Yatag na ito maigsoon. Atong mag-isulod din nakita. Una, di kinahanglan kasabot kita sa mga lingwahe sa Biblia. Una, kay kining pulong bautismo seryoso kaining galamiton o kaning may epektibong galamiton sa mga mini nga grupo o mini nga relihiyon. Kaya sa ila ang bautismo usa ni ka-identity nimo nga mahisakop ka sa ilang grupo. Pero sa ato nga igsoon, sa ato sa baptist, murag pa o maghirap na. No, ito nga ikaw magpabautismo ka sa tubig. Kay aron mamembro ka sa tinuod nga baptist kay kami mga baptist kami gyud tinuod ni Kristo. Sayo ba mislead man gihapon mo igsuon ang mensahe? Dili man ang mao para sa ako. Tinuod si John the Baptist gabautismo sa tubig mo ta itong gisunod. Mo na kami nga si Kristo asa man nagpabautismo ni John the Baptist. So ang diretso natong opinion nga si Kristo baptist gyud. Di ba? Mana ta? Okay, sige tugutan ta nga. Pero ang pangutana mga igsuon pila day ka baptist mo atong impierno? Patingganan. Kaya nagpamembro sa grupos baptist, pero wala nang iso makasabot sa kaluwasan. Yung kung sa mga relihiyon, yung kanang baptist makaluwas. Ang makaluwas si Kristo ko na gitagalan itong taas na pagtagad, nga unsa ang tao makabatok relasyon sa Ginoo ni Kristo. Kaya ba man ay gitaw bautismo sa Espiritu, unya mo man ay makaluwas ka lang sa tao. Kaluwasan ba di man pinugsanay? Mo na di man pinugsanay. Okay, sige no?
Ato ta sa pagtapos, pinagi sa mga pag-ampo. Okay, mag-aampo ta. Amahan ang mga langit nun, salamat sa inyong walang pulong. Itugot ang Ginoo nga kini magkapabilin sa mga kasing-kasing. Nagkasabot kami Ginoo sa akong personal na relasyon kay nimo, ug sa kamay nungdan ng Ginoo ang kadugtungan diha kanimo Ginoo. Salamat sa kaluwasan o Dios. Salamat sa mga kaisunan nga niya karon. Ug kami nagkatapo ug nagaisgon sa importanteng mga butang. Hindi kami Ginoo nadugangan ang pagsabot ni mga butang. Dalay ko ka o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay? Kita maglangon may sunod atong oras ko alas 10:30 na. Dapat ang tato alas 10 humanatawa. Minapas man kita. Yata na itong panahon sa ito ang sugligan para sa paglid sa kanunangan sa itong pagsimpa. O katunay mga suko sa lawas. Managaw po na itong siya sa likod. No? Okay, so ato tas pa. Awit sa Ginoo. Amen. Salamat sa mapulong na tunalungan, no? Sa pagpadayan nato sa karawang